Hello guys, magbuhat ko og sayote juice dara guys. Gasa sa na pag-umay guys. Tara ang akong sayote guys. Isa ra ni siya kabuok. Atong ako tanggiso na ni guys oh. Kudguro na to ani guys. Gamay na gud gay niya to ang tanggisan guys, kung unang kuan. Masulay ko ani guys, kay nindot daw ni siya guys sa wala pay kaon imong imnon. Mo lang gabuhat ko karon guys. Yes. Napay isa guys, isa na lang guys. Isa ra ni siya kabuk akong gipanitan. Siyang gipanitan guys, pagkahuman ako siyang hiwa og kaduha. Baliduha giduha na ko siya guys para dili lisod bilitan og mag ano na ano ko guys. Gamay na lang guys. Nahuman na ragid siya guys. Nahuman ragid siya. Oh, mao ni siya guys. Mao ni siya guys. Oh. Karon atong buhaton na ni guys. Atong aning pigon. Dayong sala.